Hi guys, good morning. Good morning guys. Na-stuck mi diri kay nakalimutan ni Papa ang kuan jawi sa sagdanan ba. Ijam ko ning gitangtang kay nag-change sa obligid kanina. Tugnaw oy. Akong saway. Saway. Tugnaw man ni nani guys kang labi na hangin kaadto. Ang hangin ba kay bugnaw kaadto mas tugnaw pa ni guys sa nice snow. Inja mo hapit sa mi diri guys. Mo palit mi og drinks nga kuan ba warm. Mo ni ganahan ni akyo guys ay. Inja kani kay bugnaw ni guys kaning blue at so mi tay bugnaw na inja kani at takay i-warm ni mo na pang winter kani pang summer. Palit sa mi kay arang initan sa kyo. Nang jawi guys. Arang gibilin ay kay padong mi grocery. Wa pa na isud. Masudlan na anja. Mo day nag-change si Papa og kuan gani guys. Nani? Mag-vlog unta ko ba niya? Sige man sila tabi. Sige sila tabi. Di po ko katuloy ng storya. Pito mo din nag-change ta kuya og ligid na ganina. Guys, mo ang jawi na bilin ba? Kaya nag-ija magigamit ganina. Nag-ilis na sa ligid guys. Kay bugno na mong gudirin. Diya basin mo kalitra og snow ba? Anjahang ligid kay pang summer pa. Kay diri sa Japan guys. Lahi ang ligid sa summer. Lahi po ang ligid sa winter. Pero na ibang mga sagdanan ka ng mga Papa hybrid no kuruma ano tayawa na dito so. Mga hybrid nga sagdanan guys kanang mga mahal nga sagdanan kay ilang kaligid ana kay pwede summer pwede winter. Sa kanihang sagdanan kay di man ni hybrid bird ra man ni mo nang kinahanglan ko magilis-ilis. Sa gilisan ni Papa ganina kay basin mukalit og snow ba kay tugno naman ko diri sa uwan sa nanay mga gagmay-gagmay nga snow ba patak-patak para safe ba. Guys, take a look of Japan. Porma sa Japan guys, padong mi og heart of ja grocery mi sa Tsuruya. Mo ni heart of guys. Nata diri guys, dalhon ta mo para makakita mo sa sud sa heart of recycle shop ni diri sa Japan guys. Na sila yung mga Christmas tree ay brato rin yung Christmas tree at 180 o 450 pero kagmay. Enja ang favorite place ni Aki o kay diri mga train ay mo ni jang ganahan na may daghang train diri mga duaan daghan kay mga duaan diri guys sa mga brato ra ba kay mga bata managko na ba na di na kinahanglan ang duaan. Sige pangukay dihanag nakoy nakitaan guys ay brato ra sidya ganahan ko palito ni naho ay kay guba na mo gusto among Christmas tree nga daan mas nice ni ay 1,100. Cute siya. Ha? Sorry, ikura? Ay, daghan kang duwaan diri guys, oh. Mo ni mga baligja diri guys, basta winter na ay mga pangtugnaw. Daghan ka adto mga bags, mga boats ay nangita ko boats, awa mo ko'y ganahan. Kani diri guys kay mga vase, mga pwede ni ipang collection ba. Cute. Unsa na ako diri guys kana na ako kung unsay hang pwede mapalit. Napalit jud na guys ang Christmas tree. Diri guys kay heart off unsa dira kahit Tsuruya. Para doon na lang mi ba maglakaw rag mi padong diri sa Tsuruya mag-grocery. Aron makasakay sa kiyo diri pud ay. Na sila limoncito diri ay. Medyo brato ilang mga eggs diri guys. Si Papa ang gipapili og kanang ganahan ni nga flavor ba. Mga karni ni diri guys. Linya nami guys para mo bayad. Payment plan. Ganahan daw sa mutapang ugasa sa dang Papa. Kami daw tulo dapat. Tugnaw oy. Hangin ka to diri guys, tugnaw ka to. Padung nami uli ay mura na mong gipalit kay napan mi daghang fruits dito. Jaga mo nag grocery man pud sa queue sa Delicia. Another glimpse of Japan. Inani hitsura guys, basta traffic mas stuck up. Padung mi sa Donkey guys. Ning balik mi diri guys. Oh, ning balik mi diri sa Tenho guys, kay sa kiyo ganang buntag ang ipatanaw sa video ba nga nangaon minita kuya. Ingon na siya, Mama to Papa nakita binaidiyo. Apil ko na po si Jack, di daw pwede kami ng duha ni Papa. Naman po'y coffee shop diri guys, jadi hatin ho. Kang abo na karakis kita. Nami diri guys nagpaabot kay daghang tao. Lunch time ang gudron. Gutom na daw siya kapapugos kay kapoy og pinaabot. Sila kiyo ay na CR kay manghugas og gamot. Kiwa.
Na sila kids menu guys sa hapon. Same. Kahit dito diri guys, kina sila papel ug lapis ay para sa bata ba kung magpaabot nga wala pa na serve ang foods. Dikiro kay? Mo dikiro kay? Amo mo sikata dikiro dyan. Kay bawa na si Jansan paggamit sa pen ay. Mo dikiro yung baba. Mo dikiro kay? Oh. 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 Aki mo nakasulta? So, mama to papa mo. Oh, sugay dyan. Kaya bawa na siyang gunit sa pen. Mamuchi ka tango, diktiro yung papa. Mama, mada diktinay kara. Osita kara, mama? Mama, osita kara. Kore dikta, no? Oh, sugay dyan. Tudluan mo guna na si Johnson pag gunit sa pen. Kasi una di man sa kabaw. Lahi man dyan ginunitan. Ah, sugay dyan. Balik na po di dyan ginunitan ay. Wala na sa magunit dyan. Akan pen mo si katawa? No. Na? Sugay dyan. Sugiwa na may kaite? Doyate? Mo masalita? Ah. Ato ah. Se? Ah, dayo. これだよ。 Masalita no? SL って書きたい。 Ah, dayo. Isa iro di kaite. ママどうやってあとは Ang malagi gunit na yung lapis. パパ見てこんな感じ。長いね。長いですさ。 Akang misite. Hindi mo nang gitabunan, no? Hindi man ka mo patanaw. Monica nga kiyo guys ay na ramen, na snacks, na french fries, ug juice, ug toy. Itadakimasu wa? Itadakimasu wa? いただきます。 Happy? Happy? うん。 Ang papa guys, nandiyan ramen, nandiyan rice, tsukimono, o gyoza, o egg. Nandiyan ang rice, yasay itami, gyoza, egg, o tsukimono, o soup. Moni ang egg guys, ay ang tilawan din sila sa ani. Mga unta. Wala na mo guys ang rice, o egg. Tigun sila sa for the first time. Ah, di mo isi yung papa. Lami, dito. これを全部こっちに行くんだ。 Lami siya guys. First time ko nakatry. Additional. Yasashi da ni uncle. Atsui kara kitsukete. Oh. 夫婦したんですよ。今作ったばっかりだから熱いんだよ。フライパンで焼いたの？うん。 Papa, okay ko na tara sa nukaway ko. Amang nakunalo yung papa. Akong joto chisay di iyo. Gauna na gid guys ay. Timing ka jo ang pag-change ni papa sang ligid ba. Tanza mo hapit sa mi diri guys sa Don Quixote. Tabi tayo no? Padong nami uli. Agianan og train guys. ディーゼルトレイン。 Na bridge sa ibabaw. Padung nami uli guys. Sumurot ka mong adlaw karon. Salamat sa pag-uban-uban. Salamat sa pagtanaw sa mong vlog. Kay mag-vlog na pud kog balik kung makalugar. Kay di naman ko kadyo busy. So that's it. God bless everyone. Bye. Bye akang. Natug na. ダメだって。 Muna mong grocery guys. Gamay ra kay. Na pa may mga fruits ay.